Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kininaw sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. O karong adlaw, lain na sad nga istorya ang ato ang idalit kaninyo nga magahatag kanato og inspirasyon sa tuang kinabuhi. Sa ato mga kaigsunan di ay nga mga bag-o pa nga naglantaw ninyo atong YouTube channel, basi nakalimot mo, malipay na kayo kung mo subscribe mo sa tuang YouTube channel. Plus, i-click na lang sa ninyo ang notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit ninyo. Sa itong mga kaigsunan nga ginahan mo padasad sila mga kaagi, unya naglibog kung asa ipada, i-check na sa ninyo ang link below sa email ad kung asa ninyo ipada ang inyohang istorya. Or akon lang isulti ha, papajoesuperb@gmail.com. Sa ito sa mga kaigsunan diha nga nagwonder og asa na ang mga karaan nato nga mga istorya o ginahan mo maminaw, please subscribe ang Katabi channel. Kauban ni Ate Gems. Katabi, kauban ni Ate Gems para madungog ninyo ang mga karaan natong mga istorya. And of course, atong i-shoutout sa atong mga kaigsunan nga nagtanaw karon sa di pa ta mo padayon sa ato ang istorya. Sa di pa dito mo padayon sa atong istorya, i-shoutout sa din nato ang ato ang mga suking tig-tanaw o tig-paminawan sa ato ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Story. Labi na sa ato ang mga kaigsunan all across the globe. Sa ato mga OFWs nga feeling nila na lang po sila sa Pilipinas samtang maminaw sa ato ang mga istorya. So, atong i-shoutout o ginahinay dire si Simply Gemma 764, maayong adlaw nimo. And of course, ni Sepri Greg TV. Yan. And also si Daredevil -4 M4I. Yan, naminaw o nagtanaw na ito ni karon. And of course, shoutout sa ni Nelia Estreba. Shoutout po ni Flora May Katamura. And also shoutout ni Mia Galuncero. And ni Kylie Kerante. Yan. Ubay-ubay niya itong mga viewers na ito nga gusto magpa-shoutout. And of course, si Lucia Basak nga suki sa nato nga subscriber. Si Chantis Vlog, mayong adlaw nimo. And also likewise ni Aviona Grace Magent and Jelina Sarmiento og Tropang Warka. Ug ang uban sa sunod na sad nato nga video kay murag ubay na para makasugod na ta sa atong istorya diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Ang atong istorya karong adlaw naguluhan og unfaithful BF ni ate. Ngano kaha? Atong paminawon. Dear Papa Joe, just call me ate. Since mao magyud ni ang tawag sa mga tao diri nako. Taga isla ko nga part sa Bien Unido, Bohol. 21 anyos na ang edad og running 22 na karong buwana. Advance happy birthday. Manghinaot ko nga imong mabasahan ang kong istorya si di pa ang ako ang birthday. Bali, birthday gift na lang unta nimo nako. Gikan nimo Papa Joe. Sure. I am an avid fan ug avid listener since then. Idol kiti ka. Always na mo gipaminaw ang imong channel kauban ang akong tibuok pamilya. Pasensya na gyud sa mga sayop nga typing Papa Joe cause I'm not that good pa nga mosuwat og istorya. First time pagyud nako nga mopadala sa akong kaagi sa kinabuhi. O hinaot pa unta nga mahatagan nimo kinabuhi ang akong istorya nga di nako malimtan sa tibuok na akong kinabuhi. Kini akong istorya was all about my last relationship. When I was grade 11, pandemic time, ug tungod kay modular man ang among klase niadtong panahon na, I decided nga mo bakasyon sa Manila and that was year 2021. Single man gud ko, mo nga doon ako'y freedom. Pag-ingon sa akong magwa nga pabakasyonon ko sa Manila, nisugot dayon ko kay mo'y akong gusto. Pangandoy na ko nga makatunob sa Manila.
Pila na may istorya nakatungtong nagigug Manila. Pero naon sa ba nga kung kanus-an ako naa sa layo, diha may lalaki nga ni chat nako nga taga-amo ra pud sa isla sa Bien Unido. Tawagon lang nato siya og kuya kay ate man ko. Actually, mao gini ang among tawag sa usag-usa, among endearment, ate o kuya. Napagos Manila niadto nanguyab si kuya nako through chat. Obviously, lagyo man mi kay naagod siya sa Binonido Bohol og ako sa Manila. Sige siya pangulit nako nga sugto na nako siya. Hangtod nga nilanat og almost 1 year ang iyang pagpanguyab diri nako. Ate, sugta na yung taon ko. Hapit na ko magtuig nga nanguyab nimo pero wa pa gyud ako maangko ng imuhang sweet nga yes diri nako. Matod pa ni kuya. Ako siyang kitubag nga ikaw man good nga nung karon lang ka nanguyab nako nga wa ko diha sa ato. Diin man kaniya tong naapa ko diha. Pero anyway, akong i-promise nimo nga sugton ti ka iniguli nako. Gusto mo gud nako nga sa personal ti ka sugton ug dili lang ko anang chat-chat uy. Ang kuno nako nga doon na sa ko'y pagbati. Feelings nga to niya. Pero medyo nagpakipot lang sad ko. Tungod sa mga rason nga wa pa ko'y experience o uyab-uyab. Unya, bata-bataon pa ko ato nga time. And most of all, wala pa mi nagkita. Gusto ko kanang magatubang yun mi sa personal. Ana na ko siya sultian sa akong nga matamis nga o. Ngano pa mang imo pa mo padugayon ate, uy, ug karon na lang di ay kunin mo sugton, pareho ram na gihapon ba? Another pangulit na sad ni kuya diri nako. Pero gitubag na ko siya nga, paabutan lang lagi ko diha, hapit na ko muli. Mo na among sabot ni kuya nga sugton ako siya, iniguli nako sa umaabot nga piyesta sa among lugar. Pero abin mo Papa Joe, wa pa gani niabot ang nang taknaa, usa ka kadlaw niya to. Wa pa ko nakatug kay nagduwa ko og ML. Human akong duwa niopin ko sa kong Facebook ug mao ako nakit-an nga naay gi my day si kuya. Abi na ko naalimongawan ra ang ako mga mata. Abi na ko kami tong duha. Pero dili Papa Joe. Ang gi my day ni kuya kay silang duha sa iyang uyab nga laing babae. Ngano? Nganong need niya nga i-my day? Siguro para makitaan sa tanan. Lakip na ko nga for sure makita mo gyud nako kay friends good me. Sa tinod lang nasakitan ko sa akong nakita kay nahigugman ako niya. Nagsabot na good me nga iniguli nako siya sugton. After adto murag understood na tanan namo. Wa na siya mo communicate ug wa na pud ko mo communicate niya. But deep inside nihila ko og nasakitan. Bisan pag wala na'y kuya nga nagpaabot sa akong pag-uli, ni pauli gihapon ko sa muang isla. Panahon kato nga nagsingabot na ang kapistahan sa muang purok. During sa akong pag-abot gikan sa Manila, nag-expect ko nga makitaan or matagbuan lang gihapon nako si kuya. Pero wala. Instead, lahi nga lalaki ang akong na-close. Tawag lang nako ang maong lalaki sa pangan nga Budlat. Daan namin kailaanin niya kay silingan naman namo siya sa isla pero di kayo mi close kay naa siya sa Cebu nag-eskwela. Kay sa Cebu man sab nagtrabaho ang iyang mama. Nabaguan gani kong Budlat kay sa una di man gani siya halos managad nako. Pero dihang gikan kong Manila nakigsuod na siya nako ug nanguyab pud siya nako ug ako pud nga gisugot. Ang mga ginikanan pagibaw lang nga uyab na nako si Budlat kay okay ra sila. Pero ang wa makauyon mao nga ako maguwang nga lalaki. Suko kay sila nako. Gusto nila nga pabuwagan si Budlat. Buwag ginas Budlat kay kailam yan lalaki ha. Babairo ka na. Binuangan lang ka na. Matud pa sa akong mga maguwang nga nakaila kayo sa pagkatao ni Budlat. Kay barkada ko nila sa una. Bisag yun sa kong badlong sa kong mga maguwang wa ko maminaw Papa Joe kay niyatong higayuna na-develop na ko pag-ayo kang Budlat. Hangtod nga nadugay na gipulan na silang badlong nako ug ilan lang ko nga gipasagdan. Ang mga balay sa isla bisan og di pa kayo duol matawag yun nga silingan.
Pareho sa balay nilang budlat nga di tinuod duol kayo sa mua, pero ma-consider lang gyapon namo nga silingan. Bisan og unsa ka duol ang balay, wa pa nakapamisita si budlat sa mua. Ug mao nay nabantayan sa ako ang mama. Masin makita ra kaniya day tungod sa kabudlat siyang mata. Anyways, ato magumi mag-abot si budlat sa balay sa akong amiga. Moto nga sunod na mong kita, ako siyang gipangutana. Budlat, nangutana biya ko mama. Pila na kuno ta kabuan nga uyab pero wa jud ka mamisita sa amoa. Kanus-aw daw ka mo adto dito sa amo. Og nitubag pod si budlat nga uli sa inyo ka kay moadto ko. More dito ang kinahanglan nga ma-okay na ang akong pamilya ug makaingon sila nga sayop sila sa ilang pagtuo. Labi na ang akong mga maguwang nga wa kauyon kang budlat. Sunod nga mga buwan, okay kayo among relasyon ni budlat. Kay magatuan naman siya sa mua. Di nami mag-abot-abot sa gawas. Pero kini mga ingon-ani nga matang sa relasyon, di pag yun matawag og stable relationship, Papa Joe. Though we're thinking this is it na gyud. During sa actual times nga magkauban mi, nalipay mi, Papa Joe. I know nga pambata ra kayo ang dating, pero at least naka-experience mi sama nini ka-excited every time magkita ming duha. Pero sa gikaingon ko na, wag yapon naglast ang among relationship kay do na mi misunderstanding. Nga, di na lang nako isulti og unsa. Basta, gipili na mo nga magbuwag na lang mi. Bisan og kibaw mi nga love na mo ang usag-usa. It was December year 2021 dihang nagkasabot mi nga tapuson ang among relasyon. Sakit kay pareho na mong in love o love na mo ang usag-usa. Pero wa may choice kay kinahanglan. Sa gabi sa December 31, naghinilakay ming duha si budlat. Igakus ko niya o nanangid siya. Few days after that, nga nagbuwag mi si budlat ni abot ang super typhoon nga Odette. Very memorable gyud nung pitsaha, December 16, 2021. Kay dako kaayong kadaot ang nahimo sa among isla. Diyang gikuso-kuso ang bagyo o sa bagyong Odette ang among isla, apil siyempre ang among balay. Ug tanang balay sa among lugar. Ang balay sa akong lolo naabtan nagtubig sa dagat. Nasudlan nagdaghang tubig mo nga didali-dali ug saka ang akong tiguwa nga lolo sa pagdili-dali niya ug saka sa hagdan wa nakabantay nga natapilok dayon og naigo sa dakong bato ang iyang tuong tiil. Daghan nawad-an og balay niya itong higayuna ug usa na sila si budlat. Nga guol kay ngitsura diyang nagkakita mi sa pagtuang sa maong bagyo. Magtagdanay gihapon ming budlat pero as a friend na lang. Ako siyang gipakalma o giingnan nga wag tayo mahimo ani kay kinaiyahan may nagbuot. Ang among balay bitaw pod naguba. Niya ang akong lolo na disgrasya pa. Human niya to, wa nami nagkatagbo usab ni budlat. Kay base na busy siya sa ilang balay. Kay guol baya kayo to siya. Kay bago pa na human og panday ang ilang balay pero giguba ra sa bagyo. Unya what po'y signal niya to. Kay dugay man kayo nakabalik ang kuryente ug mga internet nga signal. Pila ka adlaw nila bay gikan sa bagyo nabantayan na lang namo ang tiil sa kong lolo nga nangitom kay diabetic man day si lolo. Unya iyang samad niya to ngatong panahon sa bagyo wa pagyud na ayo. Kinahanglan daw nga dadon sa Cebu nga hospital si lolo para putlon katong iyahang tiil nga niitom na ang kolor. Mga buwan kadto sa January dihang nanlarga mi og Cebu, ako ug akong mama ug ang akong lolo. Sumoto nakalarga gyud mi og gipa-hospital na ako ang akong lolo. Kami si mama ang magpuli-puli og bantay sa akong lolo sa hospital. Usa ka adlaw niya to dunay ni chat nako. Si budlat ang ni chat. Ako po siyang gireplyan dayon nga naka-chat lagi ka. Nabalik na dayang signal diya sa tuwa sa Bohol. Talipod naka-reply si budlat nga niya akong Cebu eh. By the way, sa Sinulog ba? Kita niya ta ha. Pamista diri sa amo. Wa ko nakikita niya. Kay unang rason, dili ko suwito og Cebu. Basin mawa pa ko.
Ikaduha, buwag naman mi. Ngano magkita pa mang mi. Pero kulit yun kayo si Budlat. Sige siya invite nako og moto nagkita mi ug ang ending nakigbalik siya nako ug gisugot pod nako. Puslan man nga na ako Cebu, mao na siguro ang higayon nga makatrabaho ko since daghan ko gi-applyan nga mga sa syudad. Moto nga nangay kog tabang ni Budlat about sa ko ang kapuy-an. Nitabang raman pod siya nako. Di ako stay kung asa siya nagpuyo, which is sa iyang iyaan. Unya dito po ko nagsugod og pagpang-apply og trabaho. Nakatrabaho ko sa Tamiya sa may Lapu-Lapu, Papa Joe. Unya, ang akong gipuy-an na sa Wireless Mandaue. Suporting kalayo sa kong biyahian kada adlaw. Kapoy ko kada adlaw sa trabaho o biyahe. Pero ang akong uyab nga kauban naman unta na kong puyo, ragi pakialam. Magsilaglaag, tag 2 days, di mo uli. Gusto na ko nga mo confront niya kay siyempre uyab mang kahami. Nako'y katungod niya. Pero na lang nako buhata. Kay mag-away lang unya mi. Mag-ilog na lang ko. O maikog sag ko. Sa mong gipuy-an nga iyaharabang iyaan. Igo na biyapi nga nangipon. Ang gibuhat, ako na lang siyang gipasagdan. Unya, iyang buhaton bisag ako'y nasakitan. Kaya siyempre mahal nimo ang tao. Pero murag wala ra diri sa kuha. Baligiluom na lang nako ang akong kaguol, Papa Joe. Usa ka gabi niya gikan ko duty, mao na lang ako naabtan nga si Budlat. Ako siyang giingnan nga manghuwam ko sa iyang cellphone kay manawag ko sa akong mama. Pero di siya magpahuwam, Papa Joe. Wa ko'y mahimo kay di man gyud niya ihatag ang iyang cellphone. Pero totoo na wa na diya si Budlat. Naglibog ko kay ni duo lang yang tiya nako og nagdaog cellphone. Oh, manghuwam ka sa iyang cellphone dira oh. Gamita dayon samtang wa pa siya diri. Matud pa sa iyang tiya nako. Murag doon na siguro nahibaw-an ang iyang tiya sa binuhatan ni Budlat or base naluoy siya nako. Matud pa sa iyang tiya, iyang gihulman ang cellphone ni Budlat para mag-play o game nga tong It's. Pero instead, iyang gihatag diri kanako ang maong cellphone. Pagkahikap na ko sa cellphone, dali-dali na akong gi-open ang messenger kay gusto na kong makitaan ang iyahang mga ka-chat. Ug tuod man, wa gyud ko masayop. Ang girl's instinct kay naa sa messenger ang convo nila sa iyang ex nga sweet kayo sila. Mura sila og wa gabuwag. Nabde ay ex naman kaha pero ang ilang conversation labaw pa sa manag-uyab. Pwerte na akong hilaka ato Papa Joe. Pero wa gyapon ako buwagi si Budlat. Ambot ba sa gipakaon niya nako nga dako man kaayo ko og love niya bisan og wa siya gipakitang pagmahal nako. Well, mo na pangutana day. Usa kay gipakaon niya nimo. Gawas nga di siya caring nako or thoughtful man lang. Wa gyud. Wa siya gipakitang love and care diri nako. Mao siguro kay nagbalik naman day siya sa iyahang ex. Padayon gihapon ang among relasyon ug padayon gihapon kong trabaho. One day, nagkasabot mi sa kauban sa trabaho nga mag-outing. And since magian man sa mong outing ang simala, niagi na lang pud mi para makakita og simala. Night shift mi niadto pag-out na mo, pagkabuntag ni diretso na mi sa among outing sa akong mga kauban. Pero pag uli nako sa amo, mo'y nisugat nako si Budlat. Magbuwag na ta ate kay wala ko kasabot sa tong relasyon. Matod pa niya nako. Ako nga mas labaw nga wa makasabot, niagri lapog ko. Nga magbuwag mi para matapos na ang ako ang pag-antos. Dili lang kay katura ang first namang panagbuwag. Actually, buwag uli mi. Ang hinungdan di ay sa among panagbuwag, sa una kay tungod masakpan ako siya. Nga na siya laing babae. Pero mag-uli rami kung makigbalik siya nako. Pero niya tong higayuna, napuno nako. Nibali na pagkog puyo, wa na ko sa ilaha. Nagrent kog boarding house sa Lapu-Lapu, dool sa akong gitrabahoan. Gidevote na ko ang time sa trabaho. Doon na mga nanguyab na ako mga lalaki pero wa na ko sugta. Sa laing bahin, si Budlat nagsige na sa nag-chat na ako. Ate, pwede anahaunti ka sa imuhang boarding house? Matod pa ni Budlat na ako sa iyang chat. Para unsa pa man, buwag naman ta. Di na tangay magkita-kita pa, uy.
tubag pa nako niya. Mao nga wa gyud siya makapamisita nako. Kay lagi mo'y sigig chat niya nga mamisita kuno siya nako. Hangtod niabot ang buwan sa Mayo, election time, and since ganahan ko nga mubutar Papa Joe ni uli ko og buhol para mubutar. Pero si Budlat ni uli po di ay kay mubutar pud kuno siya. Ug tungod kay narami sa kapurok, nagkita na pud mi, which is maugyud ang akong gilikayan unta nga magkakita niya. Kay basta naa siya sa kong atubangan unya muhagad og makigbalik, makasugot jud ko Papa Joe. Sama sa gibuhat niya itong nagkita mi during election day. Unya, nakig-uli siya nako. Ni ora pug ko. Balik sa sugod na pud mi. Back to normal mo relasyon, unya, wa ko masayod nga while nagbalik mi, nakigbalik po diya siya sa iyahang mga ex. Nga taga-amo ra pud. Or iyahang ex. So niya itong igayuna, dili kay akuray ex nga iyahang gibalikan. Bali, duhami. Ang nireport nako about siyang ex kay amo ra pud nga silingan. Pero hugot ang iyang palibad kay ngano kuno nga mas mutuo ko sa laing mga tao kay kaniya. Sumato diha ko niya nituo. Og pila ra may istorya kinahanglan ako nga mobalik sa Cebu pero siya naaragya po nagbuhol nagpabilin. Tungod kay LDR me. Tawag, text, video call, mao na ang among communication. Ako siya gingnan nga basin magkita nami pirmi kadadlaw kay graduating naman ko. Bisan ang nagtrabaho ko, nagsigi niya pong kong eskwela kay modular naman. Hangtod nga nakahuman ragyog ko bisan og modular. Moto nga ni-resign lang ko sa akong gitrabahoan para mupasok sa akong graduation sa eskwelahan sa muang isla. Excited pa ko nga nagpaabot kang Budlat kay ni promise man siya nga motambong sa akong graduation. Pero nahuman na lang ang graduation, walay Budlat nga niabot. Ako lang nahibawan nga tuwa sa Picas Isla na mista kay pista sa iyahang usa ka ex-girlfriend. Sakit at that time, insulto para nako pero pagsunod pamisita ni Budlat nako, nagdala og graduation gift nga maoy nakapalukmay ra pud nako dayon. Unya balik sa normal na sad ug nawa dayon ang akong kasuko niya. Usa kadlaw niya na nanangit si Budlat nga moadto og Cebu kay naay gisugo ang iyang mama. Nag-uol na sad ko kay mag-LDR na pud mi. Unya nabiya siya record nga di good masaligan kanang iyang pagka salawahan Papa Joe. Ayog kahadlok anang butanga ate. Nagbago na ko ron. Lahi na ko, loyal na ko nimo. Og para makasalig ka nako, hatagan di kag password sa kong Facebook account. Matod pa niya. Nalipay kay ko siyang gisulti nga ihatag niya ang iyang password. Nisalig ko niya dayon og wa na ko maguna-una og dautan pa. In fact, bisan og LDR me niadto siya Cebu, wa gyud ko mosuway og open sa iyang Facebook kay para respetar lang pod sa iyang privacy. Sa kuna-una, di gyud siya mo attempt og binuang kay bao biya siya nga makabasa ko. Pero nakalimot siguro siya nga nahatagan ko niyang password kay nagpatuyang naman siya siyang gibati ang akong uyab nga salawahan Papa Joe. One time, gitry na kong open ang iyahang Facebook ug ako din gipangbasa ang messenger. Sus na shock jud ko sa kadaghan niyang ka-chat. Maayo kayo siya nga makipag-flirt sa lain-laing ng mga babae kini si Budlat. Unya, nasa mga mahuyang. Sus, naunsa naman akong uyab wala na may pili. Ako siyang gikumpronta na makakpaunta siya nako pero sakpa naman siya. Kay namo ko yung mga screenshots nga akong ebidensya. Niya itong kayo na final na gyud ko. Ako siyang gibogan. For me, mao na gyud to ang last namo. Mao na to ang final season namo ni Budlat. Hangtod nga niabot ang buwan sa December pista sa mga barangay unya naabot si Budlat. During sa pista, dihay akong disco ug nag-abot na pud mi sa diskohan. As usual, niduol na pud siya nako nga murag wa lang. Nihagad nga makigistorya para sa mong closure daw. Pero ang ending dili closure ang among istoryahan. Kay nagbalik na sad mi. Tawagan lang ko yung bugo. Amot ba o nganong di ko makabalibad kang Budlat. Basta magkita mi, feeling nako ba, murag wa nay laing lalaki sa kalibutan, si Budlat ra. Kami na sad. We celebrate together sa Christmas and New Year. Ug pagkahuman niya ito, nakadesisyon ko nga manabaho og balik sa Cebu.
So nibalik og Cebu pero dito lang gyapon ko nagstay sa tiya ni Budlat. Kay akong trabuhan diha naman sa wireless Mandawi. Dulra sa balay siyang tiya. Unya pila ka adlaw ang ilabay niapa si Budlat nako og among nasabutan nga maglahi na lamig balay. In short, nangita mi og kaabangan nga amo. Unya nag-live-in namin duha. Nag-ipon mi bisan wa pa siya trabaho so basically ako ang tigbayad ug ako ang gasto tanan kay wa man siya income. Ang akong mga ginikanan way kalibutan nga nakig-live-in ako og lalaki. Pero nadugay nakabantay sila kay wa may aso nga makumkum. Okay naman pod kay sukad mi nag-live-in si Budlat nabantayan ako ang iyang kausaban sama sa caring nga kasya nako. Og mainguntang nga murag nagmature na siguro o gipulan na sa sige og cheat. Diyang na layoff ko sa trabaho, siya na po na nitrabaho o basically okay na gid ang among sitwasyon. Wa na'y daotang nahitabo. Sama sa iyang pagsigig pamabay sa una. One night, samtang naginusara ko sa amo adunay lalaki nga ni chat nako. Usa ka seaman. Kauban ako siya sa work sa una. Nagchat-chat rami pero wag yung mali siya or something. Pero nabasahan ni Budlat ang among convo. Ug suko kay siya nako. Mao nga puwerte na mong away. Suko kayo si Budlat nako human ko niya giaway wa ko niya tinggi for one night. Hangtod pagkaugma, wa gyapon siya motingog nako. Pero pagkaudto dunay ni pop up nga chat sa iyang messenger ug dali-dali pud na akong gi-open. Ug dito ako nakit-an ang babae nga ni chat niya ug napay picture nga gi-send nga kauban sila duha sa usa ka disco. Ako na pud ang nasuko niya Papa Joe. Maayo ning ako ang pang-away niya kay dunay rason. Maayo gyud o maog gyud ni siguro ang nagbuhat og daotan mo'y magpasilos-selos ug una kay ila ba yung binuhatan. Ang ending siya mo'y nangayik sorry nako. And knowing me nga sige ra gyud kog forgive niya, mao nga padayon gihapon mi sa among lubak-lubak nga kahimtang sa among relasyon. Paglabay sa mga adlaw, okay kayo among relasyon ni Budlat until one day ni kalit siya og ingon nako nga mag-cool off na lang ta, ate. Ha? O si cool off nga naman? Nasya kayo ko sa ingon nako og sa pagtuo nga stress lang siya sa trabaho, wa na ko tagda ang iyang gisulti. O si cool off, uy, di ko musugot uy, tubag ko pa ngadto niya. Abi na kong okay na to, pero after pila ka days ningon na pud siya nako nga mag-cool off na pud mi. Pero wag ya po kumusugot. Paglabay sa lang semana, nisulti na po siya nako nga mag-call off na lagi ta. Nga naman, unsa man gyud rason na kay lain, pangutan ko pa. Basta mag-call off ta kay toxic na kayo niya tong relasyon. Tubag pa sa butang lalaki, Papa Joe. Siya pa'y naigana nga mingon nga toxic ang among relasyon nga in the first place, siya mao'y toxic. Napula ng paminaw sa sige niya hagit og cool off mo nga nisugot ko Papa Joe, pero sakit kay sa kong dughan. Klaro man pud kaayo nga maong di ko musugot sa iya Papa Joe. Pila kasi man ang hagit sa pag-cool off nako kay mahal kay nako siya. Di ko gusto nga mawa siya nako, pero unsay mabuhat nako kung ang lalaki na mismo amo dili diri nako. Mato niya nga final na gyud kuno ang iyang desisyon. So that's it. Mao na to ang end sa among chapter. Sa lain bisag sakit, ako lang po gipasalamatan nga siya na mismo ang niputol sa among relasyon para di na ko mag-antos sa iyang pagkasalawahan. Gipanghipos na ko tanan akong gamit nga nahabilin sa among boarding house ni Budlat. Kung suwa pa ko ni Layas, doon na ako'y kasayuran sa tinuod nga hinungdan nga nung si Budlat mismo ang nakigbuwag nako. Naman din siya bagong babae nga maoy new flavor of the month niya. Tawagon na nato sa pangan nga Jen. Kini si Jen, common friend namang duha ni Budlat. Suod mi aning bayhana kay ati-ati naman gani ang ihang tawag nako. Maybe, doon ay rason si Budlat nga mas gipili niya ang new flavor kay nako, nga dugay na kayo mi. Yes, buwag uli mi pero I love him so much. He's my first, my everything. Wala ko ilay lalaki sa kinabuhi, siya lang. I have a strong feeling nga mao na gyud to ang last na mo panagbuwag. Ug tuod man, ni pauli ko sa Bohol para mapadayon og eskwela o college. Gi-unfriend ako si Budlat o gi-block na pud nako siya sa Facebook. Pero okay lang. For the first time, nakabaton kong tinud-anay nga kalinaw sa akong kinabuhi and I think
it's the right time nga hatagan na pud nako og importansya ang mas importanteng butang sa akong kinabuhi. Kana mao ang akong pag-eskwela. Ug doon naman ko'y gipasalamatan sa Ginoo kana mao nga wa na gyud mi nagkaanak atong lakiha. I can still rebuild myself and start a new life. To my ex nga very unfaithful, salamat sa mga panahon nga nagkailata ug nagkauban. Di man ka perfect pero you're being part sa akong kinabuhi. Salamat sa imong love nitong kita pa and hope nga happy ka sa imong desisyon sa kinabuhi. Love kita ka but mo na giingon nga og dili gyud kita, dili gyud. Gituyo ra pud siguro sa kahigayunan nga nawala ka completely sa akong life para ma-experience ko og laing kalibutan gawas sa imong gipa-experience nako. Sa pagkakaroon, ako nang na-prove nga posible pa kong malipay sa uban. Doon na pa man di ay lalaki gawas nimo. Papa Joe, mo ang part sa akong story nga akong tapuson, kini nga chapter. I know daghan pang pwedeng may tabo, but one thing for sure, di gyud mi magbalik sa akong salawahan nga si Budlat. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagbasa, imong magtatampo, ate. Ate, I hope nga nagtanaw ka karon and nakat-on ka sa mga leksyon nga niabot sa imong kinabuhi. Kauban ang imong salawahan nga si Budlat. Klaro kay kaniya nga sayon ra kayo bilugon ang imuhang kasing-kasing o imong unahuna sa mga mata pa lang niya. I'm sure. Sa ngaan pa lang niya, klaro na kay ka. But I hope dila sa ka magpasulti o ka ng patapos no kay mingon sa ka nga mo na ni nga na and then magkita na sa mo. Magka-disco na sa mo. Magbalik na sa mo. Inga na. Basin og ikaw rin na in love niya. Basin og walang ka masayod nga pangonsumo ra jud ka ato atay ma. Wa man ta kadungog mga lapa-lapa sa leon pero imposible man kay nagwa na siya may tabo. And after makakita siya lain flavor mo na nga biyaan na sa kaniya. And then kung magmingaw na sad siya, di na siya kapananggot, mangita na sad siya sa iyang konsumo which is ikaw. I hope nga makamata na ka sa realidad sa gugma. And I will not blame you kay maybe di pa dyan ka ingana ka hanas mudala pa ang relasyon kay matapanin mo bata-bataon pa ka. And hoping na someday makakaplagla ka og saktong lalaki nga mohigugma gyud og magpaka loyal diha nimo. And again, advance happy birthday. Or siguro basin birthday na nimo sa imong pagpaminaw nini itong pagbasa sa imong suwat. Kini sa imong ubos nga lagad. Papa Joe.